Mayong alo mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Tungod sa walay preno nga pagsaka sa presyo sa petrolyo, hasta ang pipila ka transport group sa Cebu miapil na sa nationwide transport strike. Halos moabot na og usa ka buwan nga wala na masada ang pipila ka driver sa Cebu tungod sa padayon nga pagtaas sa presyo sa gasolina. Nagprotesta na lamang sila aron ipanawagan ng ilang gibati sa giatubang nga krisis karon. Tungod ani, apektado sad ang mga commuter kay na-stranded sila sa pipila ka terminal kay wala sila'y masakyan. Pero ang ubang driver, gipili gihapon nga mobiyahe kay mas kinahanglan nila og kwarta aron makapalit sa ilang mga kinahanglan. Gawas nila, nangalampag pod ang ubang militanteng grupo sa Department of Labor and Employment Region 7 aron magpasaka og petisyon na para sa emergency wage increase. Kay dili na kuno paigo ang ilang mga sweldo aron suportahan ang ilang mga kinahanglan sa pang-adlaw-adlaw. Mao sa lamang kaniadtong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa iban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.